everyone, welcome again to LGTV. Ug karon magluto ta og ginisang hipon. So, mo ni atong mga ingredients: shrimp, garlic and onions, then pepper and Sprite, and syempre napoy mantika. Wala nang nako nabutang. Sama siya. So first is i-marinate sa nato ang shrimp. Butangan nato siya og Sprite. Marinate nato siya sa Sprite. Then, ang iyang so, ayan. Marinate muna nato ang marinate sa nato ang shrimp with Sprite. So, maglatag mga 10 to 15 minutes bago nato siya lutuon. Okay. So, ayan. Nagpainit taog karahay. So, since wala man ko'y butter, gamiton ako ang mantika. Ito ko convenience pero walay butter. Mantika na lang. So, init ng karahay at tumbot na ng mantika. Is it enough? So, di mo ko tantong pro sa luto-luto, no? Pero, lang, gusto lang na ako magluto. Okay. So, init ng mantika, ibutang na to ang atong ahos o bombay. Char. Ta-da! Lamas-lamas. Gusto na ko siya butangan o bombay, so sabihan na ko sa bombay. Ang iba man good is garlic lang ang sagon sa shrimp. Gusto na ko bombay. Chin. So, ready na po ang atong shrimp. Kaganina ang atong marinate sa Sprite. So, butang na ako siya. Halo lang. Halo na to para magpantay yung init. So as you can see, nag-orange siya. So dapat pantay itong pagkahalo. O dili kaayo. So tawag ana. Hindi kayo kusog atong tag kandus kay basig na daot atong shrimp. May katong tatlo. By the way guys, ganina da itong shrimp before nato siya gilunod is
gilabay sa nato tong iyang itong gimarinate nato nga Sprite. Okay, so yan, orange na siya. So ganina butangan food na ko og Sprite konti kay medyo uga-uga siya para na isabaw-sabaw atong shrimp. So atong haluon, ihalut-halut. Gusto na ako siya butangan ng paminta para humot. Butangan sa natong konting salt para na siya lasa. Kapit ko kalimot ug butangan. So atong haluon usab. Kung nasa ilalong, ipababaw na pod nato. Kung nasa babaw, atong ipailalong. Yan, para pantay ang iyang luto. Pagkaluto. Mabango na siya, mabango. Close. So, I think luto na ang atong shrimp. Sharon. So, pwede na to siya. Ihaon. Off ang apoy. So, mauna niya itong ginisang hipon. Yan, luto na. Siyempre with our Sprite. Yan. So, gipaningot kung luto. So, karon itry na to atong ginisang shrimp. So, ayan na siya. Sarap. And of course, thank you, Sprite. Yes. Success. So guys, thank you so much for watching my video, and I hope na mo'y natunan bisan gamay, bisan dili ko as in cook, di ko pro sa luto-luto, pero nalang ko gamay nga skills, so why not luto, di ba? Char. So kato lang guys, thank you so much for watching. I hope you like and subscribe. See you again sa akong next video. Thank you. God bless.